Welcome to my channel, Jessica Galicia 2704. Naata sa CPU Danao karon. So, kung nakita nindot nga place ang CPU Danao improves and beautiful tungod sa ilang mga may mga tanong mga pagwapagid ng tanong no kanang sa palibot. Look at that, beautiful. See? Nice. What a nice place. Ganahan ko niya magtanaw. Nga na mga anong ba sa kilid. Makaadyo siya dito. So, naguna ko sa kumakauban. Sunod sila, nagdala sila sa sakyanan. Pero ako nagkakay ko bus. Dala na ko ang akong unlan o habol. Kaya ari ni diri matulog. So pagkitaon na ako akong mga kauban sa kung asa amo ang conference. Kadulong na dito sa fellowship. Asa siya. Tao na ko. Look at this. Nandun mga students pa dito. Asan na sila? Ito kita ko dito. Ito siguro sila dito. Sobrang na ito. Excuse me, pwede mga pana? Asan lang ka ng mga grupo bitaw ka ng naay ka ng kuan karon ka ng conference? Venue? Oo, naadi ha? Sige, thank you ha. Naadi dito sa nagpunta ka. Salamat. Dito. Nice kaya mong venue sa among conference. Limpyo ang palibot. Salamat sa taga CTU sa management. Limpyo ang ilahang palibot. Na pa yung mga students. Sorry. Naglakaw ko, nag-abiba sa bago gatya. Oh, look at that. Beautiful, huh? Good morning! Morning! Hello! Good morning! Asa atong kuan? Asa man atong kanang venue? Dara. Katong sa kuan, sorry katong kanang stage diha kanang naa sila. Karon asa dato buta atong mga bag? Dito Ang ra. room is a 4th floor kuno anong Dire. kauban ta. Oh, kauban sa. Basak, Dili. Taga Consolation. Kansalasyaan. Mura di ko siguro na siguro may inyo nga oy nga. Pero kaming na sila. Dito ni. Taas mo? Taas mo. Ah, Kamo okay. nakasad mo inyo ha siguro asa dapat si Sister Sara ra may nag-uana. Sige. Nagpahimotang. Sige. Iya nga to ang kuan kadto. Ta dito. Ngadto ta. Karon? Majoy Ito, ta. sige. Yang ang bag lang ba asa ni kabilin? Ano ko sa nag-abiba ko sa pero bilin sa kuha sakyanan. pwede ra siguro dito sud no? For the meantime. Mo share ka na mo pero magtan-aw lang ka sa mo sakyanan. Dili naman sad ni. Dire ni mo ibilin sa Kanilang. Pwede ni nako. Dire sa front seat na mo para expect na lang ako pero bantay lang yan kuha on jud nimo dire. Sige. Wala sa problema sakyanan dire. After pero sa in case lang taga Consolation ko. Sige. Sige haya akong kuan man ni. Magdala ka. Dara. Asa man di mo makauban To nagpadulong pa diri. Nagbus mangugo. nagkamiyot ra. Sige. Salamat ha. Later, ha. Sige.
sige. Kay manglakaw sad ni kay Asa abot mo? mo join na siguro sad ni dito. Amala ka mo, pero ibili na sakyanan. Oo. Ah, okay. So, So, ibili ra sad na mo mga karga gawin naman. pero kung dalhon ako dito sud, okay ra ba ka ha? Pero oy, pwede ra. Dalhon lang sad ako dito kay murag maikog ko nimo ba? Halo, ayun, Magsige nag-ikog-ikog ko. tayo, nabita sa Di, tinuod. halagi. Pero ang akong gimin ba ka nang O basta Oo. makikita sa kasi mga kauban Oo, din, niya. hindi na ka mag-ari-ari. Oo, basin og pagsige ko kuani mo ba sunod-sunod. Ay, makita rin kung kaya mail naman yung mga kuan, red nga kuan. Thank you. Sige, bless you there. Ah. So, ato ko dito. Nandiyan ako sa kong bag. Silang, dalhin lang na akong bag. Hulo, nagsugod. Manti ay. Morning. Akong gikuan. Hello, morning. Morning. Wow, nagsugod na. Ano guys? Naman diri among kuan. Genius. Sugod na. Morning, Sir Andresa. Thank you. Sila din. Kung mga kaigsuunan. So wala pa man sila. Salamat kay na mga tinda diri. So kung gutomon, ari lang to diri. Morning. Morning, sis. Thank you. Morning. Hello. Thank you. Mara diri. So, pwede ba kata magbilin og bag dira, no? Basig kwan. Try na. Sophia, Good morning. order na ko kanon. Pwede ba ka ko magbilin og bag? Wow, pilang order? 15. 50. Morning. Good morning. Hawaii. Good morning. It's my vlog. Oh, you're Ayan. vlogging. Yeah. Hi, welcome to our ladies conference, Yes. Eastern Visayas Tuesday. Yes. Enjoy and have fun. Yeah, thank you. Thank you. Then, ang kaning bag, naan na sila pastor, naabot na sila. Ang akong bag ba, nagunahon na ako, asan ako ni siya ibilin. Pero basig mo balik na si pastor. Pa mo room, Wala pa. Oh. So, for the meantime, kung magbutang kong bag dira, okay ra ba ka ha? ayaw, room jud. Room jud. Nagsugod na ta dira, wa paano? So, asan ko ibilin na? Dito sila. Good morning. Good morning. I'm vlogging. Good morning. I'm vlogging. Good morning. Hello. Gisungog jud ko. Wala gyud. Nagyabod jud ang Asa man din nato ibutang atong bag? Ato ni ibutang atong bag. Hello, good morning. Ang mga kauban, naabot na sila. Magbuhat kay magbuhat.
Hello, Sir Lisa. Gido ka pa man ka. Sa'yo kayo? Sa'yo kay kan mata? Oh, nagluto pa ko ba? Hello. Oh, sa'yo kayo. Para ato ni Maria. Hello. Oh, hello. Good morning. Good morning to you. Okay, subscribe. Subscribe to my YouTube channel, ha? Jessica Galicia. Jessica Galicia. Oh, subscribe. Mr. Benny, didi mo anhe? Ha? Okay. Hello, good morning. Good morning. Wow, hello Sister Cynthia. Uy, Sister Benny ba? Dili mo rin? Ako mga kauban sa church. Oh. Hello, Mayor. Oh, Mayor ba? Unya? Sa fourth daw. Fourth floor. Namay sakyanan. Ano? Nay mo agi sakyanan. Wa bitaw na ko dada kung uniform. Ikaw? Nada? Wa na ko dada. Nagpa pa na to giyawi. Oo, magkuan, magluto ra. Ano po hindi ka kung ba na din Asa man mo? Di magbutang ta sa tong bag na. Asa man tong bag? Tayo ka na niya. Atong bag. Sakay na ano muna di ka. Dali. One, two, three. Dagkos na ako, no? Suyo. Dagko kaya. Suyo. Magsaad lang So asa man tong bag? May butang. sila Sister Merlin ba? Magpasaad lang tadaan nga. Papinlan tadaan. Para dito mahupdan. Nya na ako na kuan. Okay. Princess man ang nasa kusina na sa ilang. Okay. Asa man natutuwa? Kuan taod-taod. Susi. Sakay na lang ka? Oh. Okay. Sakay naman yung bus. Dito na lang. Pag chat ni mo ako kaligo. Lagi nakatawa man ko. Nga mura kag ninja. Pinaninja na lang ako. Di madaw, di mapinaninja. Naimuot ko. Magkaanan umiyot kang sa una. Oh, maot jud. Sige, ato ibuta atong bag. Mo adumi sa ka room kay ibuta ang mga bag. Siguro kay 5. 5 lang yan. Ha? Oo. Ari ka? Ah, sige. Okay. Maluoy ko. No, mga matiguang ba yan? Wala pa ganit. Wala pang uwang mo. Lagi, hindi kasi basig dito. Okay lang. Ari mo din. Hindi pwede na naman sa diya. Wa pa mayawi. Agi, at ka, limpyo at pa kayo. Wala mo na limpidaan ka dito. Wala pa ni Silo Direk. Nakagaling pagkabasak din nagkata. Ako, anak ko. Asa man kinuka, ganin, dili ra nga puntahan or ano sa asa nga puntahan pwede ra pero ini fixing ba isira na tanang puntahan usa ra gyud ang yawi hata nila dito. Magsapot ta sa kada mo sulti ra ko niya sa kada church na isang leader. Mura gyud ang sa yawi kay kasi sa kinsa mo yawi. Yawi na ibutangan panitan ang basak na maswingan dito ra yawi. Okay, kung sa kinsa nga po niya, hindi may lang kasi ay nakuha na lain niya, mga mawa niya, dili ra yun. Niya, naka-register dito nga mo na leader. Ayan, amal din. Ikaw lang, sa inyong church, mga sign sa kanang church.
Ay, salamat. Ay, salamat. Hello. Yes, you know. Good morning. Good morning, mga sisters. Good morning. Hello. Subscribe na ka? Oh, subscribe already. Thank you. Good morning. Morning. Mo din ni. Nakuha na yan. Ano ta dire? Anita? Dirita? Morning. Basta kami diri. Tanan basak na rin. Katong pulpito dito wala pa Italia. Follow the leader. Follow the leader. Follow the leader. Way banig. Nituyok tanong na man din ni agianan diri oh. Ma'am, slide para ba? Ay, slide. Paghinay ha. Di. Pero careful lang. Okay ra. Ibabaw. Ibabaw lang yun. Ari mi sa ibabaw ha. Thank you. Ikaw din tigkuan di eh. Salamat ha. Amo ibutan diri sa amo butang sa ibabaw. Ouch. Mo na na. Ano ka din eh? Oh, diri sa ibabaw. Mo na na. Oh, pwede na. Oh. Ay, sorry ha. Maghinay lang ni. Nga di ni ma-slide. Salamat. Asa ko lang CR diri? Mugawas mi diri. Okay. Ha? Kusa lang karon. Di kuan jud siya. Di kuan jud ka kay. Murag pila na karon di nila. Dito babaw. Ako siguro ko kaso atong buwan. Pero maminat na magdaghan. Ano siya? Kuan. Dili lang ka. Separated pa. Dili na siya CR. Nagdakag Bible? Ay, diri service naman dawe. Asa man ko sa? Ay, nano man diri. Diri na lang nila. Kani diri lagi ta sis. Adihan na lang ko sa office na nila. Kani diri na siya. Ah. Kani diri ni wala pa diri. Adihan lang ka. Sige, diha lang. Kani diri mas. Sige. Diri lang. Diri lang na ibutang ay. Diri lang siguro. Magpalit na lang ka og glass, ka ng baso sa kape. Dan ko yung kanas. Dili sa luyod lang. Nya okay na ta dala ra pwede niyo itong mga importante nga pag
Kanang na yung kwarta dito. Nagkakabaw? Yeah. Kahayay. Kanino tagon? Kanon? Oh, niya mo ito lang ta dito ilang. Nya ka way dili. Abi, Masayang na. kay mo saan tadaan dito Master Marlene? Pwede natin na ibutangan yung pangalan niya. Konsolasyon. Okay sila. Pero dili naman na nila kuran basta nanay mga bag. Tara, ato ka dito na. Bible, basig magdamo Bible. Pero after na sa Bible lang ba? after na sa Ano naman sa cellphone? Bible? Ana. Asa tong baon mo sa Sujin na itipon ning akong kanon din nga. Nay tubigan dia? Okay Ah, lang. ito sis, puros baon ni dire ni mo sis. Sa luyo. Dire. Luyo siguro dire. Master Marlene. Sa luyo. Si Aaron ka? Ah. Naman po hugog niya. Nagsugod naman lagi nito. Oh, ato na taron. Kuyog ta nila dungan. Pero abi nimo nagdaka og Bible diha. Ano ko lang sa dakong Bible. Kay dako kay kung Bible. Gamay-gamay. Na ati Palit niya ito ang Bible. Ilan ko kaklaro sis kaya akong eyeglass na habi. asa Kung pwede eyeglass kay nawa man. naway mo eyeglass? Bago pa tulong pinalit 5,000. Asa man nimo gibutang? Tindahan niya wala may sud akong butanganan. What is your case? Naa siya pero wala na sud ba. Ang eyeglass mo nawa. Mao ba? Asa day ka to no? Wa ba ka to nataga? Ambot na nangutana ko sa akong apo kay labtanon bagay kong bata ba ya. Oh. Lasa kong eyeglass. Ambot na yun. Nalimot ko na yun. Na kamahal ba. 5,000 to pat lang din sa iyo. Yan yun sa man si imong anak. Landong sa sunglass or eyeglass. Naduha ka. Yan yun sa imong anak. Wala man sila magyaw-yaw kaya wala na ko tuyo. Ang sama di na. Eyeglass lang ko nabutang. Humagtang? Asa mo mga katindahan lakan? Nali ko pa. Tuyo. Ako talaga ko ako kay badlong mo magigit. Sige mo ko pag Yung masakto dito sa iyo. pananawan. Ay wa pa kung basta din. Unsa lagi magbunita mo o tan-aw na biniguan. So atong huwaton si Sir Dylan na lang. Dungan na ta dito niya. 1 2 3 4 5 6 7 ta? Sa tito ay si Gigi. Let's go. Let's go. Manguta na sa taon ilang sudan para pa-save sa da. Ako nagbaon ko busog. Unsa may sudan? Nagbaon ako baon nilang jubit. Ang hapit na lang ko bab. Akang Okay. Oo. Wala po akong itlog. Ah, Kaya akong kwarta kay pangkuan man sis pang register ba? okay. Sige. Ayun na ilabti pang register imong kuan para Laka. Adto na ta. Hala, unsa ba ro nag-games? Nag-games lagi. Ay, wala labo lagi. Nagdula. Si Gigi magdata ni Nindot kay ang lugar sa CPU eh.
limpyo kay ilang lugar dan tako. Naiging tipo. Busy na tayo. Unsa man? Unsa inyong plano? Dali, ari na to si Sir Jerlina. Ali kay mutabang. Ali mo dali. From here. Sila dito. Ano to Sir Jerlina? Dara. Pili na lang mo daan para i-reserve ta daan ni Princess. Sa kanon. Dai, i-reserve daan tayong konsolasyon. I-reserve ta daan Oh, na this Prince. Hello, Princess. Good morning. Usa ka serving ang bula-bula o chicken. Itong plastic na ganyan, dili pa naman pausan. Cynthia. Parit na lang. Bula. Usa ka serving ang usa. Ay, duha. Ko ang lumpia. Duha. Duha ka bula-bula. Naman di ay. Pansit og usa ka og bula-bula. Ako friends bula-bula usa. Duha ka lumpia. 25 din. Tingbo na lang bayad unya ha. I-check niya nagbalik. Tanawag balik ha. Kung sakto na ba ang tuan. Tubig, Princess. Tagpilang tubig. Pila daw ang tubig? Iusa na amo aha. Dara mo ay. Kuan man ni, kanang lain ni siya og tagya pero giusa. Lista na lang niya. Check lang ko kung sakto ba tanan ang laan. Pangalan na na. Ang atong pagkaon babayaran na. Unya na lang ipatingog lang nato Ano bayad naman ko ani? Thank Ang you. tubig lay bayari kay kadton man. Unsa di bugnaw dia, Princess? Gagmay? Gagmay lang. Okay, Dara. Paalam da oh. Ilain lang ha. Mag-refill dito ito na. Tubig? Piso. Di ay? Sige. Sa kapansi.